Karon de ho kaduk ove phanta si pini bangen nilike kan mai na paklang long le igdet po pini bangen ni bangen vlogs na paklang igrong po si pini ba cameraman na pen kasuma na paklang po nililong na casting doan na tumata si pini pare la pen nilirong ta na paklang po pini si nang le tum kecheng ben haki jodan nang lang no video ba interesting pigi si ngan bangen nili bangen dak tuwaran dam bom lo tuwar non tuwaran long sidolo yo si nang le tum nang lang don bom mo la pen ang lang pon pira de ho kasi pinya video lang ang may piganji si skip igri no naman ni dam bom le yo ahem lo ni di rong an chopak lang po no guys ni tumarong lo ni tumarong lo labang rongang bong lang he to guys chang sing sunarong Lalo, yung li tumta, like ta. Friends, nun mga dak, rong anang lelo. Ang usan din dito marong ta. Guys, yo, nilijur po itong loyo. Ayo guys, nakignot, nilijur po itong. Hi, Hi. yo, lapo ke. Archo sunara lapu bange mithun pilo nang kore be wa mithun be lo ai tu na nijur po dum lo atum ta nilong na shooting nun atum lo si ari da mesen sen yo guys nang hangun mo vlog lang nang pigde ha ang may pigani lang ang may pigani ang langun mo ang mga dak ang bong anang lelo dong ang bongan ang bongan ako đang tum lo bang yo cái con lốc lo lang tha guys kan the ko tung guys ada da me pig yo guys guys Tumay kam klem nam punip toyo. Sa tumnang kopian ning aneng ni hasek pinang ko kakela agam da ni buji indet talo. Yo aneng hasek pinang. Làm thấy được rồi. Kela. Rồi xuân bằng nghề là phu lang đi ở chùa hem mắm bắc lake po. Lại bây giờ cho em lo lấy tha nó là kia xong này nè cái sự là cái đang đi cho bài lo bằng nghề bông lo bằng nghề đèn mía sự là pi lo em lo Work ra chế được tí sudah yo pangrong pig chế được pig ibu asal lagi oh orang piling deh fata guys nang itu dah cuy deh bagi kena lah cho hem itu angrong được pig ah oh bang nang itu kampan nililang nang kacerap don ang di cameraman nang paklang po tingnan mga nang lelo yo aheman tawaran lang ala ang mga tawaran lang ho mga hemang si nang paklang po pen ang li pan nang paklang po ano ang di cameraman hem barido dak bay todo
Islamic po. Cameraman Alexi Duban yun. Dawai Pila ka? Di dawai ko kaya. Edi so dawai dila. Ang puso ma. So si Ite ko dawai to tabra dente. Edi merte sama. Kali dawai to pini ke so doko klip tong he. Athek ko so ne. A brand so na ke ne ting lo ini ne dalan ta. Tulang ko dawai to ko an der enjoy no dun provo jo la to di ko dawai to ke so no. Lo guys, So guys, lapu ano lang di. Cameraman no na mga charap dun ver abang lo. Lagi na yo. Lalo, na charap dun ver abang lo. Cameraman. actress aja dun giant tani ke. Express na lang nagtutun dahil lagi. Alang li, na-check lang nun he. Si Adho din lang shot. Si Lo Nangli, guys, ang musuti. si Nangli men mo yung kupingin mo yo. Men na kisan rong han bu. Nangli men na kison rong hang. Nangli pur mane. Ha? Nangli po men son lo. Kum sing rong han. Nangli pai men. Rinas na ti. Nangli tu kote bangan nang ko tu pun dalam tak. Nang ho. Nang ko. No bang thong bu ba. Bangan sama tom. Ini also that ma'am. So So that kan thế mà so so. that di. When only cameraman lo, ini lo na cerap bera bang pi lo. Kumhan nampak lang lo. Lang pu. Ne lang pi mana lang pu he. Jo kita lo, jawab mana lo. Hi guys. Subscribe ing lan laser po channel la sinang laser po nang laser pit handa share ignon like ta pi kha. Yung si pine ke chok che do prote comment long nang pi no. Bye da. Mga pu cameraman ko verong karui to. Ai lu thấy ni thấy cái này đấy hả? Lang sila. Ko ve lik dam to. Ko verong long ding pi ya ko. Si lang sinang de. Karui lok lo. Ang kluke ka de. Nang ni he mo ge. Dam planga ko na klo. Naputa nililong ng tingnan abang pulo. Hello guys, ini mana restaurant. Dan gua lang dia channel na subscribe ka. Apa namanya juga juga na share. Ano? Hello guys. Uson lo ante korte tu nili tumarong lang mesen ma. Lang mesen berarti nili channel subscribe dan pik tade lapen like ta ber tade lapen nang lijur po jur pi domata sharing tade lapen nili lam kaning je ke thegon lang si kecheng lang nili vlog ka salam si kechok che dim anan ne nang litu na pakkeng mampo basi ning ke thelo si an melo ne vlog se te kadom do me thak be de ha